Ganin narakahan. Oo, ganin na ragyot in town. Kaya nga i-chatan yung ka na ho. Kaya magkikita ko nyo diri kay naunta ko yung istorya nimo. Unsa man sad nak? Ngayon naot ko nga di ka malain na ho, di ka masuko. Kay napagdesisyon na ho na magbuwag ng data. Ha? Ano makigbuwag man ka nako? Unsa may sa nak nimo? Kuan mo gud kanang na magugoy nakitaan nga mas labaw pa nimo. Mo saylo alang gid ko nga dinhi na lang gid tataman tong adlaw. Ginaot ko nga makasabot ka sa akong desisyon. Ako na ko. I want you to know